Buwan eh. Kamusta? So, pasensya kayo sa akong tapat. Karon na amo na buhat. Ay! Kalo. Hi Mike Son, maayong gabi. Maayong gabi sa tanan mga Exon. Pasensya kayo sa akong tapat. Karon na amo na buhaton dahil ang games demi ang among games kay Calamansi. Eating calamansi with no reaction. With no reaction challenge. So muna amo nagsugdan mga Exon. Bye. Happy birthday. Kanta. Kanta. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Boy, aslong. Happy birthday. Happy birthday. Pone. Manoy ko mo. Ikaw na tatlo. Sige. Gina yun. Diktir ko na papila. Tingnan. Kalau orang si Mamos. Orang si Mamos. Asam kayo? Para laging blurred. Ay, ikaw na yan ah. Blur siya yan. Okay. Mana? Yeah. May luway. May tabunay. Mas lago na kanina sa siko. Ikaw di ba? Ay! Asong kayo! Ati na paman. Alay, tay. Others ka. Asong kayo! Kanta. Tarong ya. Usapa ba ya kanta? Kalbo. Tulalan. Naya ko gumana. Humot ka ayo. Namay ko ala. Unsa lang lipstick? Mo barba. Humot kay nagkuan ma kana timong sumuta o humot kayo bag-o na nako. Mama. Aling higda na si Mama. Ako na igsabi. Lingkod.
tiya ka ng pang kuwata pang unique. Pang unique bitaw hindi man good. Kanang oh kanay mong naon pa ka. Isa tabang rito. Isa tabang rito. Ay, dari. Kuan managoy bang kuan ba nagbinamang contact lens ka? Contact lens. Mura lang kag wala na kuan ba nang lipstick kay makuan na lang sa mga PA. Basta margan. Alam ni Jojo daw nagikas patay to. Isa sa mo over. Kanang kuan